This Earrings ko, earrings ko nung kanay bangs. Yung tara mo nang earring ay kanay bangs. Dili, dili. Unsay kasulti nimo sa iring nga naay bangs? Sulti. Unsa ka? Uy, mo brada kita. Hey, what's up, mga ka-Vega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuhan, ang inyong mga ka-Vega. So for today's vlog, mga ka-Vega, pero bago yan, sa mga hindi pa nag-subscribe na aking YouTube channel, don't forget to subscribe, Shalala Vega, and don't forget to click the bell notification para always updated. So for today's vlog, mga ka-Vega, is makakasama na rin natin ulit ang Mama Kono. Makakasama natin dito sa vlog na ito at magkasisiyahan din tayo. So maglipay-lipay ta karong adlaw since we are celebrating kanang All Saints Day and All Souls Day sa bulan sa November. So karon makasama na to ang ato ang inahan, makauban na to ang ako ang inahan. Siya ang mother of all mother, Mother Nature. So ato makauban diri si Mother Lut. Makauban ni siya ni Nanay Sitang, Mother Sitang. So Mother Lut ang tawag ani niya. Kay na am siya palot diri ma. Maaya na siya Mother Lut. Okay. Dali na diri na. Dali diri. Ang angin-angin, anong vlog-vlog niya do. Dali ay siguro. Pag nalita kay di ba ka oh, mao na siya. So karon makauban na to siya sa atong vlog. Ang hilakan ka. So ang karon ang ato ang ba atong buhaton sa ato ang vlog is ako ni siyang tudluan kung unsa ang mga gay lingua or kana mga binayot nga mga istorya. Katubas ka ma? Patubas sa ulan. Patubas ba sa ulan? Katubas ka sa oka. Ukra. Dili sa Ay, Ginoo. Okay. Kinsa may sofa na tong duha, waki or kuan oka? Balon niyo uka-uka. Ay, ukra di. Moingon kag sofa, gwapa na siya. Aw, di ay. Oh, sofa. Ina ko no. Aw, di ay. Ah, Ina sofa. Ina sofa. Sofa. Ano makatawa man ka? Sofa. Sofa gani. Kana sa sofa, kaliwat na ni sofo. Yung wag. Unsa gani ang sofa? Guwapa. Oh, sunod. Kanang kaila kag evol. Unsa na evol? Kigol. Evol, unsa na evol? Sa ibul ba, uy? Lubi. Kot ba yan? Okay, unsa ang gwapa? Guwapa. Unsa binayot sa gwapa? Sofa. Ang lubi? Ubi. Ubi ko lang. Ubi. Dili sa ay sige tawa dili ato. Agoy. Iyan man ako, ano. Okay, karon na sad. Ay, kapuya ninyo. Okay, sunod na pod. Akats. Unsa man ang akats? Akas ba ay mo ikatakas man ako. Okay, paminaw sa diri. Naminaw gani. Okay. Kumusta naman ka karon? Para. Oh, okra. So karon unsa man imong ikasulti sa kuan kanang iri nga naay bangs? Earrings ko kanay bangs. Yung tara mo nang earring ay kanay bangs. Dili, dili. Unsay ikasulti nimo sa iri nga naay bangs? Sulti. Unsa ka? Uy, mo brada kita. Parang ganda ng earring nga naay bangs. Wala ka kakita og iri nga naay bangs. Sa ba mo ay? Na mag-iiri nga gilaygit. Ano hilak man ka? Wala. Paghot na. So karon unsa may mga masulti sa atong mga ka-Vega nga nang lantaw karon nimo nga imong bra colorful kaayo? Ula gud ay. Okay. So mao to, mga ka-Vega, ako kauban karon ang akong inahan sa kanunayng panabang. So siya usa ka mananabang. So siya si Mother Lut nga naay palut. Okay. O karon na ako pangutana nimo. Asa may asluma? Baho sa ilok o ang suka? Suka. O karon apat ko lain pangutana. Pila ka buok ngipon sa ok-ok? Balo lang oy sa wala ko gaiwa. Yapon jud ani mo. So sultin mo sa atong mga kabega na maayong adlaw, mga kabega. Daoy. Ina diri ba maayong adlaw, mga kabega. Dili ko oy. Ina dai. Ina ko nang lusing. Maayong adlaw, sige soon. Maayong adlaw. Maayong adlaw, mga kabiga. Bisa mga kabigaon, mga kabega, aron mo bigaon. Kabiga na oy Ah, wala. na, okay, sunod. Sunod, masunod ka sa akong isulti kung unsa akong isulti, mo sa imong sundon, okay? Ikot. Choreography, ikaw kuno. Choreography. Kape. Sunod, paminaw, communication. Ikaw. Sige. Communication. So, sunod. Ventilation. Ventilation. Da, sunod. Sunod na, background. Background. Da, backdrop. Background. Backdrop. Backdrop. Oh. X-ray. X-ray. Unsay three? X-ray. Sabaan ni maligo ang makuha. X-ray. X-ray. Da. So kabalo ka man Tagalog, ma. Kabalo ra ka man Tagalog. Marunong ka mag-Tagalog? Marunong. Okay. Marunong siya mag-Tagalog konti lang. Okay. Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na? 55. Oh, 55. So, kanang kumusta ang buhay natin ngayon? Kira. Aside sa okera, kumusta ang buhay natin? Mabuti. Sumabuti ko lang. Ang ko ng buhay, gibuti. Sumaura to, mga ka-Vega, kauban ako ang akong mama. So, again, daghang salamat, mga ka-Vega. Daghang mga salamat. Yan, daghang salamat. Ay, sige, kagaana. Eh. Ay, sige, kagaana. Pagay, salamat kayo. Mana man tayo. Daghang salamat. Daghang salamat, mga kabega. Ah, okay. Thank you so much, mga ka-Vega. Hangtod sa sunod, magkita-kita tapuhon kini ang inyong suking tigpamaba. Walay laing dakong baba. Shalala Pantuhan. And please don't forget to subscribe Shalala Vega and don't forget to click the bell notification for always updated. Thank you so much, everyone.